Hello mga igsoon, kada ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi nining videoa inyong mapaminawan ang tingog sa katawo nga gigamit ug puy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Ug ang atong pag-eskutan karon mao ang kuno sa ang kalainan sa pagpanambal sa tawhanon, espirituhanon ug kalibutanon. Ug kining pangutanaha hatagan kini og pagtagad ni Uncle Noli kana kaniya nagpuyo ang espiritu sa kamatuoran. Anaw sa kaniya ang kaalam nga nagikan gayud sa Dios. Ug karon mga igsoon aron inyo kining masabtan ng tanan ato siyang paminawon. Ako ay pangutana sa mga kol nga gusto po na ako nga atuan na ipabit sa uban. Gusto po pa palo sa kamatuoran. Kining bahin sa mga tao nga nagatambal, kining mga mananambal sa tawhanon, espirituhanon, kalibutanhon. Unsa may kalahian anang tulo? Ang kalahian na boy, paningkamutan lang na ako nga ako magtubag ana. Ay ako naman nang gipangutana kaniadto sa wala pa ko nagtambal. Kaya naging man sa sako tambalan ang mga masakiton. Kaya adunay sakit nga adunay kaayuhan. Ug adunay sakit nga mosangpot sa kamatayon. Ug tambalan pod ang espirituhanon. Kaya nangutana ko ana. Unsa kalahian sa espirituhanon, kalibutanon ug tawhanon? Ang espirituhanon dili makita mga espiritu. Duha man kamatang sa espiritu sa kalibutan, dili ba? Good ug bad. Kay naaman ta sa kalibutan, dili man ta mabuhi dinhi sa kalibutan kung puro lang ta kanang wala tay kalibutanhon pod. Bad murag ingon si Jesus, iusaha ang inyong lawas. Kaya atong lawas kuan man ni kalibutanhon man ni. Unya ang atuang kasing-kasing na ang espiritu. Mana siya? Unya kalibutanhon ni atong lawas kay uli man ni diri sa kalibutan usala man kini kapayag usa ka yuta. Mubalik man ta sa yuta, dili ba? Ang tawhanon kanang ato ang kahibalo mga doktor. Bis sa mga science, sa mga pagtuon nga tawhanon, mga kahibalo, mga kaalam, di makita, espiritu, malamon ka ba, basig wala pa nakita sa mata. Adunay kalibutanhon, kanang nagkuha og mga butang sa kalibutan, niya nagamit og mga pulong, gikana sa espiritu, unya ang ilang gitambal ang kalibutanhon. Kaya ang kalibutan, di ba iya na samahan? Ang tanang butang sa kalibutan iya na samahan. Mao nga nga bisag ka nang nagtuon og mga tasinsya sa tagtuon na anagani ka ng ginakuan nga anang organic o herbal medicine. Iya na sa kalibutan. Kaya ang tanang butang sa kalibutan iya man samahan. Kung giusa na pinaagi sa mga orasyon, iya kanang mga orasyon iya po na samahan. Kaya ang tanang gahom sa kalibutan iya man na samahan. Unya ang maggunit raman ana mahimong daotan. Kay kung naani ang garbo, kahakog, dito na siya mag-away sa imong kasing-kasing. Unya mo na ingon niya, kabalo ka na kinsay imong amahan. Kung nakapatay ka, nakapanglibak, magbuhat kag daotan, iya ka na sa daotan. Kaya ang gahom sa daotan, iya man na samahan. Ang iya ng anghel kaniadto, mo nang gisulutan na siya sa imperno. Mo nang sa kalibutanhon, adunay good ug bad, itom ug puti. Ikaw na pod ang magdala ana kung adunay nanambal, kung para nagtabang ka sa nagkinahanglan, imong gitambalan, iya na sa Dios. Kay nahigugma man ka sa imong gitambalan. Kaya ang kalibutanhon gani wala man gani na sila nangayo. Manang naay gitagaan og hiyas, kahibalo, gifted ba? Uban naghilot, uban nang luya,
Uban nagtambal pinaagi gamit og orasyon. Kung ang iyang pagtabang kinasing-kasing og gugma, di ka na sa Dios nga mahigugmaon. Pero ang iyang pagtabang pinaagi sa pagdumot, pagpatay, iya na sa daotan. Munang balikon ko sa naaman na sa balaang kasulatan haron makongkreto gyud nato, haron masabtan gyud. Di ba? Nag-ingon si Jesus ni Pedro. Pedro, ayaw panganlak kay gitugutan samahan ang daotan haron mo tintal. Mo na nga ay kaduha pa gyud nga basyanan sa dihang si Pilato katong nanghugas gani siya sa kamot, di ba? Nya nag-ingon siya ni Jesus, asa ba makasala? Ako ba og ang nagsumbong? Aduna ba ko'y sala ani niya kung akong ipadakop? Unsa gitubag ni Jesus, di ba? Naingon siya nga, wala kay sala kanako, ang dakog sala ang nagsumbong kanimo. Munang dakog sala ang nagasipsip. Nya kung manghulga ka, nakasala na pud ka kung manghulga ka. Mao tong si Pilato, gipakita ni Jesus nga si Pilato ang ning-ak nga nanghunaw siya. Pero gisipsipan man pud siya ni Anas ug ni Caiphas. Kay kung dili ko nang ipapatay kaaway sa emperador, nya kinsa na anak Anas ug si Caiphas, mga pangulong pari kay ang state sa nagsiman pariharaman. Mo nang bot ipasabot karon gipangutana gyud ako na siya. Nya naman na sa balaang kasulatan. Nya tungod sa iyang garbo kay dili naman siya inila. Hadlok man siya nga musuko ang gobernador. Kaaway ka sa gobernador, mo tong iya na lang gisinggitan ng mga tao kinsa ang buyan si Barabas ba ug si Jesus. Nya kay ang mga tao mahadlok man pud sila sa pangulong pare sa mga naa sa balaod. Misunod na lang pud sila. Bisag sila ang nag-welcome ni Jesus, sila na pud ang nagpalansang sa cross. Balikon ko ang kalibutanhon, iya sa kalibutan. Unya, gibuhat na siya nga adunay gahom kay iya man pud na samahan depende sa nagamit nga nang gahom. Unya yang gikongkreto gibuhat og lana giana. Oh, kayo ang daotan mag-away man ang daotan. Unya ang bot ipasabot ni Jesus, gigugmaa lang gyud ang kaaway. Unya kung nagamit kag mga butang nga kalibutanon, mga orasyon nga nahigugma kas imong kaaway, mong maingon ka nga ayaw pamalikas gamitan ning maayo, iya na sa Dios. Motang ingon sa Ginoo, ang gusto ka nako, dapig ka nako, di ba? Ang gusto ka ninyo, dapig ka ninyo, di ba? Dagan ang mga sinulat ana sa balaang kasulatan. Kaya ingon sa Ginoo na ay nalambal dito sama kanimo nakapahawa pud sa giyawa. Unsa giingon ni Jesus? Ang gusto ka nako, dapig ka nako, ang dili gusto makigbatok. Ang boto sa pagpagkigbatok, kanang mo patay, kanang mudaot. Wala nagpasabot nga ang mudaot, siya nakasala. Ang nagsugo kaniya. Kasi kalibutanhon man siya. Ang iya lang tulubagon ato, kay gitagaan mo sa katungod sa kalibutanhon, siya wala sa kay iya man tong giludan, iya man ang sakripisyuhan. Katupas siya lang. O iya pong padadaan dito, glana na dito, depende na to sa iyang giingnan. Kumbaga, giluwas lang ang iyang kalibutanhong lawas, pero ang iyang espiritu, wala na siya tulubagon. Dili ba? Kay kalibutanhon raman siya. Pero magsulti po siya kay iya sa Diyos, magsulti po siya, gamitan ni nga maayo ha, gamitan ni ayaw pamalikas, ayaw paghukom, ayaw pubatas, ayaw ni ipatay. Iya na sa Diyos. Pero kung wala man siya nagwali, maura po tiyang tulubagon. Iya padadaan niya butang nga iya sa kalibutan. Bahalag magbad siya, God siya dito. Maproteksyonan ay yung kalibutan ng lawas. Pero kay siya man ang nagbuhat, mamatay, maunsa na siya. Yan atong tulubagon. Kaya ang tulubagon lang sa kalibutan nun, dinhi lang sa kalibutan. Ang iya sa Diyos, iya lang painungdan, kaisa lang. Whereas sa atua dinhi, nagatambal ko kay adunay sakit nga adunay kaayuhan, adunay sakit nga musangpot sa kamatayon, og tambalan pod ang espirituhanon. Mo nga ako wala man ko nagamit og kalibutanhon except kung naiihatag sa espiritu
ipainom ni, ikaon ni, wala man ko nagamit og lana, wala man gani ko nagamit og nagbuhat lang kog tubig ipainom, wala man ko naghilabot ana sa atong tinuhan nga mga hostiyas og holy water, kay aduna may gitagag katungod ana, dili ba? Dili man ko mahimong pare dinhi sa kalibutan, kay aduna na may anino sa tinuod nga pare naama na sa Biblia. Mo na nga kung magbunyag ko katulang kritikal na gyud kaayo, kay dili man makasulod kung wala na bunyagan. Wala na pasabot nga sa Katoliko lang, basta na bunyagan Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nabunyagan na. Mo gani nga dako pog tulubagon ang gitagaag katungod ana, kay wala may bayad ana. Kinahanglan magid na imo gid na siyang tagaan og sakramento. Wala man na sa balaang kasulatan nga aduna tay balaod haron makadawat lang sakramento, bisag o kayo na. Wala pasagdaay na sila, ilan ang tulubagon inig abot sa panahon. Mo na nga ako kung gikinahanglan na sa tao nga naa dinhi, ako ang bunyagan. Ano man, haron pod makadawat pod siya nga mahimo pod siyang Kristiyano. Nya kung akong ipadala dito sa naikatungod, ako na pod ang awayon, dili ba? Nya na may balaod, mga seminar, na may mga baydanan, na magani ng usahay, na dili na gitambala na to dre nga ipadala sa doktor. Usahay ga, di ba, walay kwarta kita pa usahay mo hatag do, dili ba? No? Dada sa doktor ni og nagkinahanglan ni og kanang tawhanon. Tama no? Ang tawhanon nagatuon mga sinsya based on facts, di ba? Science is the systematized knowledge based on facts, the nature of life. Usa ka base sa imuhang kahibalo nga nag-research lang base who is God. God is creator. Ang tanang butang naa sa kalibutan kimugna na sa Dios. Unya mo na karon ang naisensya sa kalibo ka, libuan ka mga sa sinsya nga nagprotesta sila nung nituog sila na Ginoo. Yes, kay gitago na kung nagtuon kag kalibutan hon, haron ang tao mo tuo kanimo, aw tawhanon, haron mo tuo kanimo, moingon jud ka nga walay Dios. Nya karon kailang pamatud-an man na walay mabuhat din sa kalibutan, boy, sa tao. Bisan pag ang tao magpahambog, ang Diyos muhatag og espiritu, manang pitik sa espiritu. Balikon ko ang kalibutan hon, naga buhat na iya sa kalibutan hon. Kalibutan, nanambal, lana. O ila man ang mga hiyas, gift nila na. Iyaga po na sa Diyos kung ang imong binuhatan, iya sa Diyos. Mas dako pagani na, boy. Ano man, wala ang kasagaran baya nga nagtuon sa kalibutan gisakripisyuhan ug wala pagida nangayo, dili ba? No? Naghilot, nagluya, wala na nangayo. Kinasing-kasing ra na nimo. Depende na nimo. Wala nga naapoy uban nga manambal mga ilang bisig piso anak para dili mo balik nila. Yes, kay naa sa kalibutan. Whereas sa ato espirituhanon, naga-prayer na talaga ampo. Ako ang mga liupo ngadto sa amahan, ang espiritu mga liupo ngadto sa naama na sa biblical man ni ato di ba? Naadto sa ubos sa 14 no. Usa ka magtatabang gihimong giya kauban og abyan. O naa sa biblical ni tanan. Sa una gani nalambal ko ani wala ako kabalo anak kung wala gipakita atong bata na sayang palad. John 16. Bisag basahon nila na bisag ang mga pari nakabalo na sila anak. Pero wala man sila kaila sa espiritu, boy. Kay tawhanon man pod na ang ilang pagtuon filosofiya, tama di ba? Ang iya sa espiritu ang Biblia. Kay patay naman na espiritu naman na sulat na mo ganitong si Milby namatay. Balaan na to, ano man. Dili naman to mausab. Ang alang usbon nimo patay naman to siya. Sa mo pa ng Biblia. Oo, mo na. Pares ako Ako karon pwede ko nila batikoson, pwede ko na tuison. Kay mubo raman ko, wala man ko ipasigarbo, wala tanan. Pwede kay mausab ko nila og dili ko mudawat ko suborno, pwede ko nila subornuhan og dili ko mag-ustorya haron ako pod sige hatag og suborno nila, dili ba? Nya dili man ko mudawat ana. Kaya akong lawas man ako may kay gidawat naman ako ang espiritu. Gitugyan naman ako kaniya. Mo nang sige ko Ginoo,
kuhaan na lang ko para sa mga tao. Nagkasakripisyo. Muna ang Holy Trinity, kinahanglan gid mutugyan gid ka sa Dios. Pero kung mag-angkon gani ka nga ikaw gigamit sa espiritu nga ikaw mahadlok sa kamatayon, dili na pagtugyan sa pagpakamatay sa sama ni Jesus. Dili ka gamiton ka nag espiritu nga iya sa daotan. Tama. Ang tag-iya sa kalibutan. Di ba mo na ang kalibutan karon dili na ako. Ang magigmaan sa kalibutan kaaway sa Dios. Tungod kay ang majority sa tao karon nga gisunod ang iya sa kalibutan, bakakon, libakira, mapahitason, mahukmanon. Ang tanawa ang Pangulo, di ba? Nagbatikusanay sila. Kanong balikan pamantos mali sa uban, nagahukom ka. Manag-ingon ang Ginoo, ayaw paghukom, kay ikaw nagahukom, paghukpan usab ka. Pagpakamatay sa sama ni Hesus, haron ikaw man may katungod kang mukom. Mao to kay Milvin, ihatag sa imong kaugalingon, paghalad sa imong kinabuhi ngadto sa Dios. Haron may katungod ka nga mubuhat imong palaod. Di ba naaman na sa si Jesus ang tinuod nga pangulong pari? O niya, ang anino, boy, anong gitawag nga anino sa tinong pari, ang mga pari? Wala man siya nagpakamatay. Okay. Anino raman to? Ang tinuod nga pari, naghalad sa iyang kinabuhi. Naay magsulti sila nga naapod nilang espiritu. Nya karon naaman na sa sulat sa balaang kasulatan. Ang nagsulti gani nga sila sinugo og anak sa Dios o naa nga espiritu panid-i susiha ang iyang binuhatan. Nya wala na sa balaang kasulatan. No. Ang problema magud gituis sa mga taong walay alamag og mabalhiyon sa nagtuod og filosofiya, theology, study sa imuhang kinaiya. Di ba? Manay problema sa mga pare ron. Adili man tanan, mao gani nang giingon sa espiritu karon, ingon sa tanawa si Josue sa una, di ba? Si Josue din tabang sa ang sanga. Dili tanan ang simbahan dili mabungkag tungod kay duha og tulo nga maghiskot sa imong ngalan, anaa ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Ang simbahan diha lang ta maghiusa nga puros Dios nun. Kumbaga ang atong mata gamiton lang nato sa atong kaugalingon. Dili na itan-aw sa uban, dili na ihukom sa uban. Balaan ka ng simbahan, boy, basta kita mosulod balaan. Di ba kanang ang gitawag sa Katoliko sign of cross. Ang sign of cross, kay dito man ta nagiluwas dinhi sa cross, dinhi giluwas ang kalibutan, dali ka mo simbahon ta ang Ginoo, di ba mo na? Ang pagsimba man good boy, gidayeg nato siya. Kumbaga gidayeg nato siya. Sundon nato siya. Nga kinahanglan muhatag ta sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Butang musayon ta sa busulod ta sa simbahan, Ginoo, itugyan ko kanimo ang akong espiritu, ang Amahan, Anak ug ang balaang Espiritu Santo. Pagsulod nimo didto, ibilin na ang imong pagkatawhanon. Balaan na ka dito. Dayon kung mangayo ka o pasaylo sa Dios o muadto ka, di ba naman na dito mo anak kasalaran adtua sa imong taong gikasilagan gikayubsan, pangayog pasaylo kaniya. Unya una kang mubalik kaniya ug pasaylo siya. Ang problema man boy, wala maguna gisulti ang kamatuoran. Muna ang kamatuoran mo'y maghatag kagawasan. Mga Katoliko o Katoliko man kita, pero wala naman ko kay tuisan manggod nila. Magsulti ko ana, maigo mang uban. Dili man unta ta maigo kung wala ta nagtuman ta sa balaod, sa gisugo sa Dios kanato. Mutuman ta ba? Di ta maghukom. May katungod ta nga muwali. Gibunyagan man pud ko, di ba? Hari-pari pa ka propeta. Kay kung dili ko magsulti, unsa man nagiingon sa Ginoo, isulti, isangyaw ang maayong balita. Pagkugi mo, ipaambit pud sa uban. Mo na dagang aniunon apan jutay ng mga ni kay gusto man sila rapod ang magwali. Mo na boy, ako mabalaan naman na kung mamatay. Ako mamatay mo una. Adtuon ako ng mga tao, nag-ingon ka na ako nga mali na. Muhangi ko sa Ginoo nga naman. Basi day mo nang ingon si Pablo, pag-ampo mo nga ipabalik ko sa Dios alang kaninyo. Ano man, kung buhi ko, wala man po'y mangutana nako, wala man po'y musulti, murag mo hadlok.
Unya daghan ang istorya. Pero boy, mao na sila ang mga tao nga angay na tong pasalamatan. Kay diha ta maila kung tinuod tang mapaubsanon, mahigugmaon sa kaaway. Ano? Sa pagkakaroon, taas sila. Pero inag-abot sa panahon, sila di ay ang mga walay bili sa bato, nga bato sa kalibutan, nga bililhon ka nato. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ng inyong labing mahinungdanan nga video. O nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Huwag ka muna ang maghukom ni ini, kay ako mismo nakasabot o nakasinati naman ni ining tanan. Kung busa aron dili ka mo maglibog, please like, share, o comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. O please subscribe and click the notification bell para kanunay ka mong updated every time nga mag-upload ko mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan. Peace out.